mga bata na wala pag yun sila actual or personal nga sala kanang sila gid mismo ang nagahimo kano man kay wala pa man sila o wala pa sila kapasidad sa paghimo ni anang maong mga butanga. Apan ang naangkon sa mga kabataan kanang sa mga bato mo sa mga masusukutob sa nga nahimugso aning kalibutan na egsikod Kristo ug kang Santa Maria, nakabaton o nakatapot ang sala sa atong unang ginikanan katong unang pare si Adan ug si Eva. Mabitaw nga niingon si San Pablo, Roma kapitulo 5 bersikulo 12 nag-ingon tungod niini maingon nga gikan sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan ug gikan sa sala ang kamatayon ug sa ingon ang kamatayon mikailaps ta ng katawan tungod niini nga ang tanan nakasala. Kuna niingon si Salmista David, Salmo 51:5 nag-ingon, daotan ako sukad ako nahimahimugso og makasasala ako sukad ako ipanamkon. So ang naangkon nga kasalanan o sala sa bata dili sala nga personal o sila ang naghimo, kung dili ang sala nga nahimo sa atong unang ginikanan nga mitapot sa kalag sa tao o kinahanglan kining papason pinaagi sa bunyag or bautismo. So kung ang requirements sa gitawag og bunyag, kinalang bunyagan kadtong mga tao nga naay sala, ang bata nakapasar, manuman kay ang bata nakatapot kaniya ang sala nga iyang napanunod sa atong unang ginikanan Adan ug Eva o kinahanglan kining papaon o kinahanglan kining i-erase, kinahanglan kining wagtangon pinaagi sa sakramento sa bunyag nga giingon nga maoy gitawag og makawagtang ug makapapas sa sala sa tao. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ng matagaan kung ikon pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.